Ah. Nagaya mong gani uli. Gaya, stress mo gani. O anong sa'yo mga gani uli? O pa may alas 5. Nisibat ka no? Nak. Kung dili magsibat-sibat ang eskwelahan na ka, kung dili yun na pwede. Ha? Ano sa'yo hamang ka? Ha? Sa'yo kay ka ba? Nisibat ka ba? Nagduda ko nimo. Nisibat ka wala? Dugay kay ka mo adto niya. Sa'yo kay ka mo uli. Nari yung anak di ay. Ha? Nisibat ka wala? Sibat. Ayaw hagid ay. Dili magsibat-sibat ang eskwela. Dili magsibat-sibat ang eskwela. Nagpapangit kina. Ha? Kasi ako ba mo ni sibat? Ano mo sibat, Gods? Aw. Ikaw na ingon bagong kag musibat ka ba? Dili mo sibat kay maot kay na. Gusto ba ka mawid honor? Ha? Karon musibat ka. Asa naman po kanya gabi eh? Dili bang sibat-sibat sa eskwelahan kay. Unsa ano mo pagka-with honor ana o musibat ka? Di ba? Dili juga mo with honor ana. Kaya lang yung magtarong eskwela pero natinghalan ko. Kaya nga no, dugay kay kabuadto sa eskwelahan ni kabuntag. Mawid honor pa ka ana na? Ha? Kaya mo tanaw, mawid honor ka dili. Ha? Sa pagkawid honor nga? Tag-alas 8 naman mo adto. Ano mo eskwela nga nga tag-alas 8 naman mo adto? Wala man siguro. Pag gusto mo with honor ang anak, tag-alas 7, mo adto na ka mo man sugod sa eskwela alas 7. Oh. Kay counted man ang lead sa imo ang pagkuan, eskwela sa imo ang paggrado nimo. So kinahanglan nga alas 7 pa. Doon na ka sa eskwelahan, dili kay alas 8. Ah. Ugma, mag-usab na ka sa Lunes. Mag-usab na ka sa Lunes, di ka maglitlit. Mag-usab na ka, di na ka maglitlit. Dili ka mawid honor, ana. Dili. Giubod ako. Di na ka mawid honor, ana. O kanunay kalit. Kay blansihon man na tanan. Imong late, imong absent, imong akyat pader, musibat, apil man na, counted man na tanan. So, dili ka maglitlit, ha? Nakasabot ka? Sayo ka, mumata ka sayo, maka nakupukawon. Ah. Mura na magkagway na dungog. Eh, nakadungog ka, wala. Pag ang bata, mga ambisyon nga mawid honor, madako grado, kuan siya sayo. Nakasabot? Lagi. Nga. So ano to pagpalit og motor anang iyong anak nga. Kuan. Ayaw higday kung sa hina. Dili ka makamotor ko iyong anak ka nakasabot ka. Motor star. Pwede na. At least nga naay motor napaka-star. Ay.